What challenge? I'm coming home to you. I'm coming home to you. I'm coming home to you. And I know that it's all with you, but I'm coming home to you. I'm coming home to you. Agi lang niyo. What's up everyone and welcome to our page Mixology Behind the Jokes, and right now we are trekking heading to Mount LOAY in Santa Cruz. Kauban ako si Clyde, si Mia, Gab, si Eric, ug ako ang brother si Jet. So as of this time, nana ko diri sa resting place towards Assault na siya. This is 2 hours kung paspas ang imuhang face. So they trek going up, and right now saka na mi dito ibabaw. Earlier, nag-oni namin sa first stop katong may tindahan, and mauto ilahang jump start dito sa may skulahan. But good luck to us. Napasigo ko sa mga 1/4 na area. What's up mga kulisap? We are here in Mount LOAY. Ngaway luya-luya. Ang bawal magluya-luya. Diri na magsugod ang assault. Yung no. Assault mode na. So, nanapod mi diri sa next na lunganan. So, abilin nyo lami-lami lang sa luway pagpasaka no. Mga view. Ang truth is hanga kay siya pros assault tanan ang mga agian. Naka So, pahulay lang ng pahulay. Mabot ra gyapon ka. Ana ang Geralda. Di ba Brad? Nice kayo. Di mi sure kung nana pa mi sa Katunga or napa mi sa 1/4. So more walks to go. Ano Katunga? Napay bukuhan dito. Dami daw. So dami mga stopover, 7-Eleven, Jollibee, bukuhan. May anak pa. Abot dira. Ang 7-Eleven and Jollibee. Counter ito guys. Maruya. Wag gihapon mi kabalo ahan na mi dapit pero layo-layo pa daw kaayo. Kisa man gyud nag-invite ba? Sobrang saya, nakakaiyak. Meron tayo balay mo nagtambay ba? Sila ang kaayo. Ano man gyud musaka man gyud. Yan man ni mga initial na background guys. Pero hangak PT Mount LOAY coming up. Naglupad ang ilahang mga uwak dire bagikan sa sulod. Tignay kuan, something wrong. Isa ingon nga lisod ay climb ang kuan dire. Nagay mi ano, climb mero. High vlog. May yung kuan stopover na pod with tarps, ilang bukuhan. Pila yung bukot eh? 20? Oh. Sige, isama tebe. May ilang buko diri sa LOAY.
na kayong ulan. So nanami diri sa may ikalima nga station. Kadulong daw ni sa souvenir tapos napay 7-Eleven. Every time na magsaka ka dagang kayo siya og mga top over nagabili og pastil, mga buko. But yeah, napta na mig ulan. Laban lang mo yung view diri as of. So doon namin sa peak. Good luck sa tent unya kay murag kusog na gid kayong ulan. Laban. Laban Japan. Okay siya, kusog na kayong ulan. Lapok na yun ni nagbaktas-baktas ni Ron. Okay, yun, dala ko ang brother no. Kaya nakapower. Sana all. Good luck ba sa mo Sige. Kami na po magpitik-pitik. Ayos kayo diri bay, ulan ba? Ulan. Ang ulan ba nag-rain? Rain ang ulan. Saka pa mi. Ang hangin, kalimtan. Ayos kayo ulan. Mao lagi. Climb day mo ha. Yeah, words. Assault mode. Abri yung lami. Agi idol. Dito lang ba lang? Siguro mga 5 minutes. Dito na. Mulay sa oil. So cool. Doon na lang daw mga 200 meters pero puros pasakat na. Ulan pa dyan. So good luck sa mga lapok-lapok. Gi. Di. Ito pala na yung station. Ikaunom. So isa na lang. Sobrang hangin. Kapoy. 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 Laban. Bigas, boom. Good. Don't come out. I see you. I see you. Wow. And doon namin sa peak. Hangat na kayo. Grabe. So gayong ulan, nag-fog na din. Hindi mo makita ang area. Kaya nag-fog na Antonin. So time check, it's 5:30. Nag-start ng Oaxaca mga alas 2. So dagan siya mga hunong-hunong. And padulong namin sa last na stopover. So I hope makaset up kami og tent. Hayag-hayag pa. Sa peak. Hangat oy. Hangat is real. Ay, hapon. Buka. Skin. Naa? Ulang. Gawas ko na yung sipit na ako. Ale. Itsahay dito, Clint. Ayaw, masuran. Wala tayo masuran. Nagpili. Sige na ba yung mag-inis na ito? Tago daw. Ablihan lang na may magmakaw Kaya may lagbog na ako. Darling, you send me. I know you send me. Darling, Morning guys. Inani naman namang kahimtang diri guys. Uy, may namatag ulan may bagyog mayog. Taman-taman. Kung brother Nagpiso. Di man kayo basa, asang basa lang. Gusto kayong hangin gabi Kapit kang matay gabi bro. Ay, bantog bro. Wala po sa tail. Yeah. Time check, it's 6:35. So na kayo min, uptime mamig 6:35 na bro. Naanod na may gabi tarp. Nalangkat na ko yung tarp Wait, mang gyapon. Tiga po doy. Yeah.
Yes, and foggy morning diri sa Mount Luay, naning sa mga 1,000 ang iyahang kuan katason, and wala kay makita nga view kay nagafog siya karon. Last night giulan mi og taman-taman, pero definitely mo na mong balikan sunod para maklaro ang mga clearing. So ingaw kayo kay fogs, hindi mo makita mo ang kauban nga nasa lagyo nga dapit. Ayan o. So, gwapo kayo siya nga experience. Definitely mamalik na po mi diri pohon. And kaya ra kayo kay dalagay may bata. Difficulty na siguro sa mga 4, 5 ana ta. So, pauli na mi karon, overnight tripping, lumalaban. So, I hope maka-visit mo dari soon. Kung maklaro ang clearing diri na clearing, makita nimo ang Santa Cruz and Digos. Kaso fog sa tanan, so puti lang imo ang makita diri tanan og mga tanom. Darling, send me. I know. Send me. Darling, send me. I know. Send me. Mayay. Na sila yung ref diri. 7-Eleven sa sulod na Honest. Send me. I know. Send me. Darling. Send me. Darling. Send me. I know. Send me. I know you do. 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 Send me. I know. Send me. Darling. ito sa mi. Salamat. Dol na mi. Hapit na ta sa kuan. Kasnan. Kapit na, di na kumusap. Naman na gud ang Loay trip. Si Gabs namin, no. Hello, friend. Siya mo ang kuan, amo ang tour guide kay first timer be namo tanan diri nga side. Hello kayo naman. Kay Bagyo ba yun sa taas? oh, wala mo katestingan ng bagyo-bagyo ba? Luparo ng tent ay. Alas kayo mo. Kurog Israel. Okay na kayo. Katilaw na jugluay. Mo ni dapat balikan kay kanang clearing na pud ba? Basta-basta oy. Piti pod, tama-tama lang. And dropping up sa Muang Luay na trip. It's a 1,000 elevation. Diri na ni sa Santa Cruz. Kauban ako sila Clyde, si Mia, yung anak na 2 years old, si Jet ug si Gab. So mga first timer na diri magsaka. Nagsaka-saka na mi pero first time gapon ako diri sa Luay. Ginawang trip. So ang ilang guide bayad kag 250 for the overnight stay. So sa taas, then sila na po mag-process yung mga permit and everything. Try ninyo guys, and hopefully next time sabay-sabay na po for saka-saka. Yeah, Bukid Fields. Oh, namong climber. Oh, sukol mo ani guys. Mount Luay. Ina good. Ana good. Ina good. Oh, good. May challenge. Wow, challenge. May challenge daw. Hi guys. Like and subscribe. Bye-bye. Bye-bye, guys.